Aron mas madasig pa ang kabataan ug bisan ang mga hingkod nga magkat-on og Binisaya, aniay usa ka designer nga mihimo og usa ka libro kabahin sa atong alpabeto. Ato siyang ilailahon sa report ni Nico Sereno. Sa pagpatuman kaniadto sa mother tongue education sa primary school, kundiin Binisaya ang gigamit nga pinulungan, ang designer ug illustrator nga si Cheryl Toting Villarino midiskarte aron mas daling makasabot sa Binisaya ang iyang anak. Mihimo siya og mga illustrations sa mga bisdak nga termino aron mas daling makakuha sa leksyon ang iyang bata. Human sa moabot na po katuig, nagdesisyon siyang ipadayon kini iyang nasugdan nga mga drawings. Dinhi na porma ang iyang libro nga alpabetong Binisaya. Mabulukon nga mga illustration sa matag letra sa alpabeto. Murag naganahan mong kumubuhat anak niya para sa akong anak. And then pag pandemic, so ako pag pandemic yun, ako siyang giseryoso og kanang research, niya further illustrate ko sa kanang mga words nga mas kasabot ang bata. Nalipay siya nga gidawat ang proposal sa iyang publisher, maong karon na porma na gyud ang iyang libro. Available kini sa pipila ka mga bookstores nga nang hinaot siyang makatabang sa mga gustong mukat-on sa Binisaya. Ug sa mga mutudlo pa niini ngadto sa ilang mga anak bakaha nga higugmaon og hatagag importansya ang atong kaugalingon ug gipasigarbong pinulungan. Ang mga bata karon ganahan kay mag-Korean, mag-Japanese, mag-English. So why not just kanang insert our own mother tongue to them sa ilahang everyday lives. Nico Sereno, Balitang Bisdak.